Tagay na pud, Pyong. Oh, tagay na pud. Oh, Pyong! Oh, Pyong! Oh, Pyong! Oh, Pyong! Oh, ano? Diya pa, Pyong, tagay pa, Pyong. Tagay, no. Ay sa dagay gaw kay masuko ra ba ng asawa aning opyong. Kita ra jud taslakan ani unsag. Ay, kamo tinuod. Ako, tay di na ko paandar ko asawa tinuod. Ako magkinaisugan ka sa mua. Pag iuna ko, aw di magahilom ta punder si mo lagay katraon. Diya pa, Pyong, tagay pa, Pyong. Bigat. Oh, tagay. Basin og mahubog ka, palayaso na ka sa inyo, ah. Sakto ra na. O palayasan? O mulaya. May magsira asawa kay, may magitagwapo. Diya pa, Pyong. Matay papasulong ka ng asawa ro, diya pa. Yong! Gitugon tod ko ni Carling nga katudong utang nimo. Basin og dalimtan daw nimo. Gahi daw kang bayad kuno ka. Ah, bidats. Utangan. Paghilom Jubin, may mag-aki mo ba dyan? Balik kay Scarling hataw, inaog ipatutal na lang listahan, eh, mabarin sa kasawa. Sige, Pyong. Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Aron mapadali ang pagdako, mapadali ang pagbugat ug layo sa sakit. Ginagarantiya sa Kings Vita Plus Animal Feed Supplement nga kung gigamitan nimo sa 3 ka bulan kasagunsong paggamit, kahatag pa gyud og additional 20 kilos nga diferensya itandi sa normal nga proseso sa pagbuhi sa baboy. Posible pa gayod nga madugangan ang imo ang income og kapin 2,000 pesos sa 2 o 3 ka bulan nimo nga pag-alima sa baboy. Kay ang Kings Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa essential vitamins ug minerals, electrolytes, calcium ug probiotics nga siguradong makatabang sa pagpaspas sa pagtubo. Dali lang kining gamiton pinaagi sa pagmix sa 1 ka kutsara sa 1 ka galon nga tubig ug 1 ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini sa matag adlaw. Available ang Kings Vita Plus Animal Feed Supplements sa Agribet Store sa inyong lugar. Dara, Pyong, dara lista, Pyong. Picture ng lista, isinsap ng asawa, dayon ignaog pabaryan. Opyo, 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 opyo. Opyo, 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 opyo. Unya, kumusta man? Ng reply mo bayad? Ni reply, Pyong, pero gaisog man, Pyong. Nga nang gaisog man, ang 200 sa mga akong utang? Nang inay salamat, Pyong, kay isog man kayo oh. Hinaw, patanawa ko ang chat na? Dara, Pyong, oh, nantawag kay Pyong. Anay. Pagpictura man ni nang klarong gainom man taan ay. Najati na nung una eh, mate mulis ka, wa na mauna eh. Okay, love, ha? Ayoko tugog-tugog, love! Ikaw, ha? Dako kang utang sa tindahan. Nalaladlayan ka na. Wala ka. Dayan! Huwag ka na pag-aantos nimo, ha? Uy, si Opyong. Mama na. Magawas man sa nina ang bitana. Ay, ako tabangan. Antos nimo ba? Ang nagsumbong ko, ha? Ay, ako na ba nimo? Init pa agad! Ay, ka! Hey, nagupot no. Tabangan to. Hala. Kaya ko maayos nimo ba, nga ka? Dayan! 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 Ay, nanapan mo! Sige, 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 sige. Pamato muna ko ron. Sige, pamato muna ko ron. Pamato muna ko. Sige.